Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsoon, ining ikaduhang adlaw sa atong pagpangandam alang sa kapiestahan pasidungog sa atong mahal nga patron San Isidro, uban sa atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan, ato usab ilakip sa atong mga pag-ampo, ilabi na ang atong mga kaigsuunan nga nagmasakiton nga naa karon sa tagsa-tagsa katambalanan, ilabi na gayud kadto nga naa ra in taon sa panimalay tungod kay walay kwarta nga kadala ngadto sa tambalanan. Sanglit kitang tanan mga makasasala man, aron mahimo kitang andam o gangayan sa pagsaulog nining santos nga misa, ato ang basulan ang atong mga sala, atong pangayoon ang pasaylo kaluoy sa Ginoo. Padala aron patay sa mga mahinulsulon. Ginoo, Ginoo, pahaloy kami. Ikaw nga mihanhi pagtawag sa mga makasasala. Ginoo Kristo, Kristo, kahaloy kami. Ikaw galing kud sa sa amahan, aron pagpangama halang kanato. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Kaluyan na kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, kansang grasya, naghimo ka namong matarong gikan sa pagkadautan, ug bulahan gikan sa pagka makaluluoy. Tan-awa ang imong mga buhat, dawata ang among mga halad, aron kami nga naghupot sa katarong tungod sa pagtuo, dili kawad-an sa kusog sa pagpadayon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Human sa taas nga lantugi, mitindog si Pedro og miingon, mga igsuon, kamo nahibalo nga kaniadto gipili ako sa Dios, gikan kaninyo, aron magwali sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo, aron makadungog sila niini og mutuo. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa mga tao, mipadayag nga gidawat niya ang mga Hudiyo, pinaagi sa paghalad kanila sa Espiritu Santo, sama nga kita iyang gihatagan niini.
Wala siya'y gipalabi tali kanato og kanila. Gipotli niya ang ilang mga kasing-kasing, kay mituo man sila. Busa, nganong palaguton man gayod ninyo ang Dios, pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palasunon, nga ang atong mga katigulangan ug kita mismo wala makahimo pagpasan. Timani ninyo nga sila sama kanato, nagtuo ug naluwas, pinaagi sa grasya sa Ginoong Hesus. Naghilom ang tibuok pundok, samtang namati sila kang Bernabe o kang Pablo nga nagtaho sa tanang mga katingalahan ug mga milagro nga gibuhat sa Dios. Ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi kanila. Pagkahuman nilagsulti, miingon si Santiago, "Pamati kamo, mga igsuon." Bago palang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios ug iyang pagtagad sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pagpili kanila ug katawhan nga alang ragayod kaniya. Ang mga pulong sa mga propeta nahitakdo gayud niini, sumala sa giingon sa kasulatan. Human niini mubalik ako, nag-ingon ang Ginoo, ug akong pabarugon ag nampukang balay ni David. Patindugon ko kini ug tukuron ko pag-usab. Mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang mga dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto. Og si Santiago mipadayon pagsulti. Ang akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan nga dili sila mangaon sa mga mahugaw nga mga kalanon, tungod kay kinigihalad man ngadto sa mga Dios-Dios, og nga likayan nila ang pakighilawas, og nga dili sila mukaon sa bisan unsang mananap nga gituok, og sa bisan unsang dugo. Kay gibasa sulod sa mga sinaguga ang matag-adlaw igpapahulay, og sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Awiti ang Ginoo bagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo, daygang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasuy ang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ang iyang
katingalahang mga buhat. Ingna diha sa mga nasud, ang Ginoo Hari. Naghimo siya nga maligon sa kalibutan, aron dili matarong. Nagamando siya sa katawhan, uban sa kaangayan. Isang yaw ang iyang katingalahang mga buhat, ngadto sa tanang mga nasud. Hallelujah, hallelujah. Mga salita, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang kinumana kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nahigugma ko kaninyo, ingon nga ang amahan nahigugma kanako, pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini, aron mabatonan ninyo ang akong kalipay, ug mahingpit ang inyong kalipay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong good evening kaninyong tanan. Sa ako nang giingon kaganina kagahapon nga ang mumisa unta karong adlaw mao si Padre Jojo Anore ang kora paruko sa lungsod, pero tungod kay adunay mga kakulian nga dili kapugnan mao na nga kagahapon nag-inform siya nga dili siya kaari. Karong adlaw, ikapila na rong adlaw? Ikapitong adlaw
sa bulan sa Mayo o ikaduhang adlaw sa ato ang pagpangandam alang sa kapiestahan pasidungog sa atong mahal nga patron Senior San Isidro. Kagahapon unsay tema sa wali unsay gisgutan ni Padre Serge kagahapon? Ha? Na ikis kita ni. Ha? Unsa? Ang pagkunik ug mo spark yung ginahinumduman jud. Di ba? About gyud kining prayer. Di ba? Unsa ka mahinungdanon sa pag-ampo nga maoy unsa to mo connect na to ngadto gyud sa Ginoo. Mao na nga naasay pangutana nganong kinahanglan mangyudang mag-ampo. Ang pag-ampo usa ni siya ka mainguntang investment nato aron kita mas himong suod gayod sa Ginoo. Og diha sad sa pag-ampo mga igsuon, anha sad nato kana bang makainguntang daghan kaayong mga bunga nga pwede natong mapupo nga aron atong maggamit matag adlaw. Daghan ang mga bunga sa pag-ampo. Sa kadaghan, tulo lang ka mga bunga ang ato ang pamalandungan karong gabi una. Ug aron atong daling mahinumduman, sanglit si San Isidro, usaman ka mag-uuma, unya majority nato na sayod man sa gyud unsa ang pagpanguma, mauna nga aron daling mahinumduman ang mga bunga sa pag-ampo, atong gamiton ang word nga uma. Unsa may unang bunga sa pag-ampo? Prayer helps us to understand God's will diha sa ato ang kinabuhi. Sa atong panahon karon mga igsoon, usahay na ay mga higayon nga makapangutana unsa gyud kaday plano sa Ginoo. Unya magdaghan kayong makahatag kanato og kalibog nga to the point nga imbis ang plano sa Ginoo maoy atong pagabuhaton ug pagatumanon, ang ato ana noong plano mao gayoy atong ipahitabo. Nganuman kay wala may pag-ampo, so wala makapupo sa bunga sa kining understand or to understand sa plano sa Ginoo diha sa ato ang kinabuhi. Sa college pa ko, after gyud sa kananang humana gyud ang wapay graduation, ug unya humanami sa amo ang thesis, humanami sa amo ang comprehensive exam, ang amo na lang gipaabot ang graduation ug ang kining kuan mas challenging man ang evaluation kaysa graduation. Kay either ipapadayonon pa ba ka or papahawayon ng usa. Nga samtang kining nagpaabot mi or ako unya maupag taon toy na ako'y kuan ng email daghan kay kanang mga kuan ba mga ads no unya nang apply tanan wa mo koy himo kog resume tanang makit-an ako akong isubmit ug tuod man dihay mga nanawag unya
Nindot kayo. Kay baluko sa kanindot ang kumpanya niya adto sa gawas. Kana bang makaingon ko nga kanindot kung makasulod yun ko ni ini, maka-earn yun ko dollars. Ug niya mga igsuon, mauto nga, kana bang naay mga ipangkuan, akong i-comply. Ug niya, dayon, usa kahigayon ni Ana, dito sa amoang chapel, ako rang usa, nagampo ko, ug niya, ang ako gyung gipangutana sa akong kaugalingon, unsa man gyoy makahatag kanako og kalipay. Tinuod, malipay kay makaadto gawas, pero nakaingon sa ko, mao ba gyud sa ni makahatag kanako og kahulugan sa ako ang kinabuhi. Unya miingon din ko sa Ginoo, Ginoo, matuman ang imong gusto. Niya gairi lang gyud ko. Muna nga timing kaayo nang uli mi dihay ning uli ko sa mua, timing kaayo nga ang amo ang padikura dunay misa. Ug mikuyog ko. Niyon ko pa, kuyog ko nimo, timing sad kay wala si sakristan, wala si acolytes. Ning kuyog ug wa na ko damha nga ang kapilya, ang lugar nga iyang misahan, maong kapilyaha ug maong lugara nga didto ko ni-decide nga sulod ko sa seminaryo kay gusto kong magpare. Ug unya mga igsuon, human gyud pag uli gyud namo, nga pagbalik nako sa seminaryo, miingon ko, mo continue ko sa theology. Nganong ako manisiyang gipaambit mga igsuon, tungod kay diha sa pagampo masabtan makatabang kanato sa pagsabot unsa gayoy gusto sa Ginoo sa matag usa kanato. Kay ang matag usa kanato naagi plano ang Ginoo nganong gipakataw ta niining kalibutana. Mauna nga kung maglibog na ta usahay gani di na ta kasabot sa tong kaugalingon, pagampo. Panahon sa mga problema, pagampo. Panahon sa mga kalipay, pagampo. Sa ato pa, bisan unsay sitwasyon nga atong maagian, dili gyud nato makalimtan ang pagampo. Ikaduha, nga bunga sa pagampo, mahimutang mindful sa presensya sa Dios matag adlaw sa ato ang kinabuhi. O kay mindful man ta sa presensya sa Dios nga bisag asa ta naa di ay ang Dios. Bisag asa ta padulong kuyog kanato ang Ginoo. Nan maglisod na ta pagbuhat og mga butang nga sukwahi sa gusto sa Dios. Kay dili man day nato usahay ba kada moingon ta, kung naa ako sulod sa simbahan, buutan ko. Nga kung gawas ko sa simbahan, dili na sad ko buutan. Kay nga naman, magtuuta nga naara ang presensya sa Dios kung naa ta sulod sa simbahan, usahay malimot ta nga bisag na narbaho ta, bisag unsay atong gibuhat, naa ang Dios. Kuyog ang Dios. Kanato, kay lisod man kung atong murag i-box ba, kung sulod ta sa simbahan, ablihan na to ang box sa pagkabuutan. Inigawas na to simbahan, ato na sang siradhan ning box sa pagkabuutan, unya dating gawi na sad ang atong ablihan. Mo bitaw na dihay kana bang muingon nga kanang
na mga higayon nga makadungog nga naay mo ingon nga ay dili man na siya pari kay wa may nagsutana. Muingon jud ko nga bisag wa ko'y sutana pari gihapon ko eh. Ngano man kay lisod kaayo kung dili ko magsutana o dili ko magmisa, nya makakita mo na nako naglakaw-lakaw, nagagbay-agbay og chicks. O nya moingon ni halas padre ng chicks, moingon ra din ko ay di man ko pari ato. Kay wa man ko magsutana. Ay wrong spelling ta ana. Muna nga mausa na nganong ako masanigig mo na nga bisag ikaw sad minyo na ka, di sa gina pwede nga kung malayo ka sa imong asawa, moingon ka nga makakita kag chicks, moingon din ka nga ulitaw lagi jud kuday. Pangutan akong ugangan oh. Mahitabo mga igsoon nga ato bang usab-usabo na nga itong estado sa kinabuhi kung dili ta mindful nga naaday ko'y Diyos. Makailad tingali ta, makapangilad ta, pero timan nga di yun nato mailad ang Ginoo. Mauna nga ang pagampo, mo din bunga, mahimutan nga mindful kita nga naagyod pirmi ang Diyos. Mauna nga nasayod ang Diyos unsay atong ginabuhat. Muna nga pagkanindot di ay kung magampo ta sa kanunay. Ikatulo og katapusan. Unsa man ang laing bunga, adoration. Prayer leads us to adore, praise, and honor God with all our heart. Mauna nga pagkanindot kay kundiha sa pagampo mga igsoon sa ato pa kay gihigugma man nato ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing, di ba? Sa dihang gipangutana ang Ginoo unsa may pinakaimportante nga sugo, unsa may pinakaimportanteng balaod, unsa may gitubag sa Ginoo. Sa ganito'y pinakaimportante sang sugo, kalimot mo sa ko eh. Ha? Higugmaa ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong sa lakto lang pagkasulti, higugmaa ang Dios sa tibuok nimong pagkaikaw. Ug unihan na pa sa ginisumpay, higugmaa sad ang imong isig katao sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Muna nga kung atong magampo ta, matuman gyud o dali na to ang pagtumayn sa paghigugma sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing. Unya ang hubad sa atong paghigugma sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing, mao nga makamausad tang mahigugma ngadto sa atong isig katao. Kay ang balaang kasulatan nagingon man, usa ka bakakon ang tao nga moingon nga gihigugma niya ang Dios nga dili niya makita kun dili siya makamao nga mahigugma sa ing isig katao nga pirmi niyang makita matag adlaw. Muna'y hagit na to mga igsoon, muna nga importante kayo ang prayer diha sa ato ang kinabuhi. Muna nga si San Isidro kansang kapistahan atong gipangandaman, matag adlaw nagampo gayud siya. Tingali makaingon ta nga padri lisod man magampo, musimba mi matag adlaw pagkalisod. Tinuod lisod. Kung musimba ta kada adlaw, lisod tingali. Pero hinumduman nato sa kanunay, bisan diha sa ato ang pamilya, di ba? Ang inyuhang balay, do naman gyoy mga ano si sumpay na? Altar. Doon ay altar. Ang uban lang kay taguan man ang altar. No? Hadlok ipakita ba? Pero mostly, naagyo'y altar. Pagkanindot unta, nga sa ako nang giingon maglisod ta pag ampo matag adlaw. Amot pagsimba matag adlaw.
Pero pagkanindot unta, matag adlaw, isip usa ka pamilya, magdungan pagluhod diha sa altar aron sa pagampo. Matag adlaw, bisag buntag ba, kadlawon ba, or gabi ba, magdungan ang pamilya, magampo ngadto sa Ginoo. Kay kanasang altar baya mga igsoon, pahinumdum sa nato nga naa di ay ang Dios diha sa ato ang pamilya. Munay atong paningkamutan sa San Isidro ning kamot gyud. Bisim sa ni si San Isidro. Pariha nato. Di ba? Pero bisan pa sa iyang kabisi, naagyusay time para sa Ginoo. Muna nga usay ang atong rason, busy man ta sa panginabuhi. Sakto. Pero busy ta sa panginabuhi, pero di ta nato makalimtan ang tag-iya sa kinabuhi. Busy ta, kay gusto tag makaangkon sa mga butang ni ining kalibutana, nga gusto na tong angkonon. Mao nga, tinuod mabisi ka ni ana, kay gusto ni mong maangkon, pero ayaw sad kalimti ang tag-iya sa tanang mga butang ni ining kalibutana nga mao ang Ginoo. Busa mga igsoon, sa atong pagpadayon nining Santos nga misa, sa atong pagpadayon sa pagpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang paghatag kanato kang San Isidro nga atong mamahimong patron, mahimo natong modelo sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, atong pangayoon kaniya nga dili unta kita malimot unsa kamahinungdanon ang pagampo. Kay diha sa pagampo, mahimo tang makasabot sa plano sa Ginoo para sa ato ang kinabuhi. Diha sa pagampo, permitang masayod nga ang Ginoo di ay kuyog kanunay kanato. O diha sa pagampo, mapahinumduman kita nga kinahanglan ang Ginoo gayod maoy atong higugmaon sa tibuok natong kinabuhi. Palihog manindog. Si Kristo miingon, Kung magpabilin kamo kanako, og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa, og madawat ninyo kini. Masaligon kitang magampo dinasig sa iyang mga pulong, moingon kita, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Nga ang atong simbahan, mamahimong matuon nga katilingban, nga mamungag gugma og kalinaw, magampo kita. Nga ang mga dili matuohon, makahimamat sa Dios diha sa gugma sa mga Kristohanon, magampo kita. Nga ang mga minyo, magmakanunayon og magmatinud-anon diha sa ilang gugma alang sa usag-usa, sa ingon magsaksi sila sa ilang Kristohanong pagtuo, magampo kita. Nga ang mga masakiton, magmalig-on diha sa ilang pagtuo, og pabiling hiniusa kang Hesus, bisan diha sa ilang mga pag-antos, magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita.
Nga sila nga mihalin na gikan niining kinabuhia, magsadya hangtod sa hangtod, didto sa langitnong pinuy-anan sa Dios. Magampo kita. Dios among amahan, pamatia ang among mga pag-ampo, ug puna ang among mga kasing-kasing sa imong gugma, aron sa kanunay magpuyo kami sa paagi nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Manglingkod.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. O Dios, nga naghimo ka namo, nga makaambit sa usa ka halangdon nga pagka-Dios, pinaagi sa minahal nga Eucharistia. Itugot nga sama nga nasayod kami sa imong kamatuuran, sa ingon, mahupkan unta kini namo, pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan na gunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, o Ginoo, hang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini,
Hug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuho. Aron paghandom sa kamatayon og pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita karon sa pagampo sa amahan, gamiton ta ang pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno-aluwasa kami sa dautan. Maghiusa kita karon sa pagampo sa amahan, gamiton ta ang pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno-aluwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amoang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagait maanaa kaninyo. Huwag kang sa mga kasalanan sa kalibutan. Haluy ka na Cordero sa Diyos na nagawag kang sa mga Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Pagkabulahan kanato nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Ginoo dila ko ang ngayong mokalawat kanimo, apan pamulong lamang og mamayo ako. Akong Jesus,
Nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapaangoron ang imong mga tao. Ug himuha nga kami nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langit nun, makalabang unta gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo og sa tibuok ninyong banay ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, atong gadon ang gugmag kanlinaw ni Kristo.